Kada atong chapel karon. Maghuot na diya ba? Lain pa ito na naglingkod na tinangka ito. So na, naglinya-linya pa sila dito. Primero ko kung kuot doon sa video kaya na. Una na ha. Primero na kong kuot ha. 40 kadlaw. 14,000. Ano ko rin ako. 40 kadlaw. Nga akong biliran. Ako akong gi-record. Mati-record ako dito. Akong biliran. Labi no? Oo. Persimin. Duha ka bok akong biliran. Sa 40 kadlaw. 12,000. Net na kay Pimboy, na nakatanan. Naaari akong record. Kaya siyempre mag-business ka. Gina-record ganyan mo mother. Wala makayo expenses ng biliran. Tisas raman. Pero tako na ko sa galam kita film. Ang tanah dagang pagkung tako tinako galam kita biliran sa ako man po mag kuan dito niya tapos na ako yung mga tao na yung mga Pimboy na ako mga tao sa pero ikaw mo manage galam gid ka. Di joke yan maguba. Sus palitan mo tayobong. Kaya lang sa dibuya kay tawhanon na palitan mo tayobong. Palit kay isa ka kilo. Ano tayobong? Sus pagkaumam loya pagkaglimpyo. Ang Diyos lang maibalo na. Maingon mo nga gamito na ko ni gam ayaw. Mo proteksyon na nimo tingala ang Ginoo nimo. Natumbahan ka na unsa ka dito. Kay nag-uban nimo pirmi ang anghel. Bitbiton yung pagka mapabsanon, ayaw mo pamalikas, ayaw paghukom kay kung maghukom na malikas mo ana magpalayo to ang proteksyon ninyo nga maayong espiritu. Mapatay mo. Kaya pulis diyas mong ka. Sige pangyawa, di yawa na sa doon nimo. Tama gid. Mama, Okay. muna itong race akong ingon ninyo. Kamu nga uban ako, kanang naagot sa kasing-kasing ko nakita sa bagyo sa mga tao na patambal. Yung mga kasing-kasing no na tunok niya. Nag-aanak na. Iris. Kamu lagyo dito uban sa Cagayan, katong nagatuo sa akong gisulti nga ako tao lang ko, nga gisugo lang ko sa Ginoo. Magsigig ana ang race inyo malimutan. Nya, kung sige mag-away mo panikas ito mag-ana magkapaw. Mukusog na po dito sa ban. Nga, imbis gipandungan po mo, mawala na. Mawalik, balik. Nga, mag-anam na po to siya, kung nagsugod yung sunto, labi na makaduol ko to, makapandong ko, makaisulti ko, mag-anam na po nagduol sa dito sa gaso. Yan man na magsakit mo. Ano man? Ituyo na si Diyos Ama. Sakita si Ili. Ay, lagpat siya. Mabalik sa dito sa kay Noro ba? Nga, pandungan na po niya. Tama? Wala, yung sakit no? Tama gid. Kung update ko na, sige, ito ba ako? Sige, ito ba si Bagulbol? Do, ang balik ko nga naman. Pas mo tingali ko ba? Grabe, obra naman. Yan, ako ang pagbuot. Dadan po. Balik ko nung bek. Anak ko, kuha mong gutong puro to. Ako'y paniod to ba? Suka-suka ko. Yan, kaysa itong sala. Ako ay daha. Ako Buwa. Di, ako ay po. Diba dito sa iwan niya siya. Naluoy po ko nila. Ay, nabugatan na. Balik mo po. Na, mga naiingon nga sa pagkaang kabayo, no? May butang nga sige pupo. Na ako pirmi ng anto. Doon sa labi, Isa po mga anak. Sabi, hila po ko. Ayan ya. Uy, ano ba? Ano yung mga trabaho? Ayaw, nagiging mo anak. Hindi lang po padala ninyo sa kaluwasan. Ayaw, kaya buhay pa mo. Pag-usap yung taon mo. Kasi kung abot yung panahon dito, ako mga anak, at yung lain ng tao. Tama? Di yung taga-dirhe. Basic si isda gawon natin. Wala. I-record ko din na ikon. Ala na na. Isulti na kung tinuod. Kaya isamo kayo. Rin bumatay si Mahay. Di mo makita doon. Sino di makita. Ang luoy na ko. Ano magkilak din sila ka. Makita doon. Anak. Mauni ganito. So, wala ka na puno. Wala ka na malikas. Wala ka na hiubos. Gigugma kasi mong kaaway. Wala ko gamitan. Wala gigamit ni mo kong pangalan. Di, giol na sila. Slide sa niyo. Toto.
Kanawa na yung mga reliyon mo dyan, kinsanan. Di na ni mo masultian. Isong, sure na din sila malangit. Sabi, kung gani ako, nagigamit ko sa espiritu nga. Ingon pagay ko, sus, tumadlog ka sa impyerno, nag-isulti yun ako. Ito, di mo bunga. Busik tamis na li. Kung una mga tumas, ito kami kirap sa tamis. Ako kay kung kaakuhan ninyo. Ano man? Kung baka maestro ko ba? Isda. Yung maestro ko, di ko kabalo manuddo. Ako kung kaakuhan. May pagdo. May isda na kayo kumain. Baga, ako dito doon, ako dito kadungog niya. Hindi na ako matuduan. Unang sipsip na kusulti mo, bahala mo din. Kapanisan, isintihan ako sa Arlene namin, pag sige nagsipsip. Di ba no? May katungod ko. Ano yun nga? May katungod ko, mangayo, kaya nagbuhat ko. Di ba, San Bilyan? Wala kami katungod na mangayo kung wala kami nagabuhat. Tama mo, boy? Tama yun. Buhat. Kinanang buhat yun. Mana sa imo hadin mo din. Ikaw lagi namin na ba? Sa imo anak ko wala ka. Tanawa. Mamatay ka. Ano yung istig mo kamatay? Ito ako ninyo mamatay. Mali ba? Mo atol to dito, iko ra man yun siya. Nga sa kingon. Nakumbaan din sila. Lah, luwas. Wa siguro pa. Ingon na ko sa Ginoo hilom ba? Tidak dari kebat barrio. May naging gunggon to. Bilang orang 50 oh, atau 200 na dito ilan Yung sa kasabaan ko niya, anak, hindi na ko rin gusto, di kainit. Ayun, nagdupi ang ilan sala. Ano? Isuga din niya ay. Si Isayas, si Pablo, si Pedro. Yan yung uban. Paspasan lang hatag sa ko. Ay, magpaspas ko. Paspasan ba? Ibalik po dito sa San Pedro tapusan sa kalibutan. Ibalik na po ito pahuwan to din. Palapos po dyan. Bot o pulpito. Balik na po ito kay Kuan na po. Ilog na po si Isayas. Di ba ganyan no? Kaya gusto din nila nga ang ilang gibilin nga ilang gipakamat dyan sa una. Madungog sa mga tao. Paspasan na ganyan ay. Balik na po na. Nagkarilyo ko kay. Kada gamit ni mo si ilang pulong sila musulod Oo, sila. Sila mong gamit nimo. Tagaan man sa katungod sa Ginoo. Ipabalik sa naman ito, sa inig pagbalik sa espiritu madungog ninyo pag-usap pinalis anak sa tao. Anak sa tao mong kukaran mo. Di ba niyo madungog ng espiritu, madungog niyo? Dili oy. Wala oy, wala. Ako Wa. lang may makadungog. O, akong Ikaw nadungog, rin. isukilon ako ninyo. Isukilon man ninyo. Tama gyud. Ano man yung pagsigilon. Nagtabang na ko ninyo sa akong paila. Sa pagbuhat. Kung di mo maluwas, say ako. Sultihan ako na lang pa dito. Doilay niyo. Di ba? Bro, wapay ko naluwas. Di na kini kamahay nimo. Katong nagdumot ko ba, na ako gitago. Okay, ikaw, mo nagbuhat. Ako ba rin nagtudlo niyo pagdumot do? Maulaw ka ba? Bunuko na ka na ako ba? Eh, napakalipan ko dito sa ito. Anak, kapila ni Gisultis ni Noli, di mo. Di pa nag-ingon pag ikag-amin. Amin. Nagdumot mo kasi yung asawa ni, diba, higugmaay mong asawa? So, pabalik wala nang istorya si Noli. Anak ko daw, walay gamay na malilong. Bisag gamay ninyong gihatag, kita. Dito. Sa totoo ng Ginoong inihap itong buhok. Ako, gusto lang ko mag-antos. Gusto lang mo sumpi. Sa inabot na ko, taluwasan.
Di ulit ni sa inyong balay. Oh. Di po ko magkapaniin ninyo. Ah, balungon tamo. Nang suko. Di ba? Tugbasan pa ko ninyo. Yung huli nga, paglakaw ka mo, isang yaw may balita. O, di. Nag-abot mo ito, nag-away. May ito balita. No? Paglakaw ka mo, isang yaw may balita. Di, lakaw na mo. Gikan din sa simba, sa chapel tayo, hindi kahapon. Nag-away. Manlakaw ta karon. Isang mga balita. Pag-abot dito, nag-away mo dito. Wala ka lungag pa. Ikaw rin lungag. Ignore mo dito. Naawa na ganun yung tawanan. Isip-isip na ganun yung rin. Ay, kaya amin-amin dito. Pag-abot dito, nagdumta na eh. Yan, mo ito yung balita. Yan, madunggan ni Busilingan. Dili mayang balita. Si Ili ba? Dito ninuli no mo. Dito itudo ninuli. Damay na po ko. Damay na po ko. Maulitin nung nahinuli. Ya, babot dadan dito sila ha. Si DC na, isog-isog. Saan mo ba diya? Wala dito. May ingon ba DC ba? Mo di na ni uban ni Nuli. Mo di gito Nuli ni mo. Damay na po ko. Muli klaro, dadan. Sige ko yung higugma ang asawa. Bisig tabian yung asawa. Pasagday lang doon na. Gugma na ngayon daan. Baka na ni. Gugma na lang kita ni Way, basi ko may gugma. Suko po si dito. Di ko ba? Saan dito? Gugma. Na mo, nagid mo. Inana, nagid mo ron. Di na mo pasunti. Sige, Asawa magulong-gulong ko din muna di. Di gugma, gigay. Oh, gugmaon na lang yun eh. Dili, kasagaran man ang palag mo. Kanang yaw-yawan mo. Unya mo ano man higayon na nga imuno naon nga labaw sa kaalam nimo kay kanang higayon na kanang siyaw yaw nagunaon mo na malamon nimo na di mo kakatingog di ba no no naonan mo nga labaw sa kaalam nya kada yaw ninyo sal ato kay gitamparos ka ana sal ato kay bahandi nimo na kada imo mura kag buang isultian di pa ka musuko Bada pa ingo buang ingana na pa buang sa man ka ingana ka oh di bahandi nimo na Tinaghanang bandi. Hindi ko naman na, bay. Kagisan ko siya, ko katiraw sa banak ko. Kaya kung mahubog, kapalagyo ko ito sa maraya tagabi. Wala ka na. Kuday ko, kung mag-away ka, di ko nahubog, kung di tamparo, ay kan, maisag-isag ka. Babae ragog ka, di ba no? Kaya ano, bili mo yung persa. Mahubog ay na. Sabuan ako na, pero dito ka para hubog may shield. Kuyaw kung ang babae pre kinayo pabo. Mag-ano, Pabo. layo. Babo. Labukan yun. Dili, ang pabo gamay ka nagdawas pero pagduol sa mga dagko ng mga ano. Bahala pa. Mo na ang babae na nga paisog-isog din na magsulod dito. Ah. Di ba no? Una din nagkasaba. Kaya mo ulahi ka nagkasaba na. Lumagi ka dito. Kaya pala do, nag-inom sila ito. Una kag wild. Ay, paulahi. Yung ulahi kag wild, sumbagan ka. Yung, ay, hindi wild nga siya. Wala ito kung giingon ninyo, kumidya sa tawahanon ha. Gamay kay kaghanda. Nasabto ni mo, daghang mangumbira. Sa, nagluto pa ka, inom na dag, alas 7. Ngutan sa Mads, asa si Dadan? Kato, hubog ka ito. Ganihan itong hubog ito. Galain ito sinutian. Ay. Ay. Ay, pabutan na ito ng mata to. Kaya murag gisapot itong ulo ito ba? Dito ko, ay, dili na naman. Yama, masugatan na po ito. Kumpare na po niya. Dito mo kayo, Juan. Pari Dadan. Dito ko ito niya. Gamay man. Ito ito ba? Sipat gani ko. Nagmaoy ko nito, buak itong kuwan. Adi na naman ito dito. Dito gituyo, dito niya. Strategi ba? Mag-inom. Kaya agay mag-inom ito na lalaki ta. Na mag-inom. Tapok. Gamay na gani na, wala na sila kwarta. Murag, imusa na. Imusa na. Imusa na. Kaya nagula-ula mo ito. Ang last pa inom mo, palit mo ito. Nanay nang ta, last shot na. Ay, ka naabot ka. Naabot ka, diyan murag na kwarta-kwartahan ka. Dili ba? Diyan gamay lang ito. Dili ba? Kamayon, ginanyo ka, dili ba?
Sa, mo na gini pa sa mga anak mi mo naman ni magkuha na dito. Sa duka nga na to na. Sinuang strategy na masasaw na ay lalaki gunta. Di na? Mo gid. Ako ingnan sa kabalo ko, itawag ko ninyo kay maora na. Sige ko mainom na dali pagpalit dito. Dili ko maguna. Lain man yung pangayuan na ka. Kaya mura magkagilug-ulugan. Tama ka din. Na ay kabalo na ko na ay. Kuha mo to isa ka lungnik. Grabe, gini mo man ako na. Eh kung pagayuan ka, di ba lain kayo? Mo jud. Abi pa lang, ulug-ulugan ka. Ako sa una, walang bagayon ako, di na kung tagaan na. Dahil doon, pagka ito. Iya na nari, gabi bilig ko ni mo pats ba. Gabi gini mo pa. Dilian pa ka Oo, isa ka kilo. Pagtalikod ni mo to lako to. Dalan ko diskarte do. Di pa Suman ko yung suman. Paano ba to siya ngamay ko nung sa manulti? Oo. Ang problema kung maalamon kay yung ulug-ulugan kay ako sa una kay lingkod ko, inom ko. Ako tanong tikan. Tikan. Pag ingon ako lakaw, hubog na ko, di sa kapugong. Di sa kapugong. Kay ipalitan man ako ilim noon. Kwaon ako na. Pugson pa yun ko ninyo, sabaan ko karon nani. Sige, okay ra. Nga. Sige, di ka niyo pa ulian. Kani palit ko. Hindi na doon ako ni. Uli na ako ni. Pwede lang daw. Di, kapugong. Ang lamian ako na sila kwarta. Kaya di kadalo nila. Wala ko kwarta. Sige, ramigas. Hindi mo din sa ito pa. Sinasing-kasing na to. Kaya mubalos man to. Mubalos to. Mayroon ba kayo ito? Hindi makadalo. Nga karon kay kabalo mi sa kung kinaya inighubog musibat ko. May pa to sabot ko anak niya. Ito, kaya hubog na to. Itong sibat. Igo na to. Hamtong ka. Tama. Di ka ulug-ulugan. Sukod na to niya. Anong ulug-ulugan? Yung ulug-ulugan, yung nagsuka, yung katawan pa ka. Ano ko, daw, ano to? Daw, sirok-sirok ka tulog. Dalok ka irim nun. Diba? Manok-dalok din. Dalok ka irim nun. May magkaroon lang ng adlaw. Puro kagaw. Oo, kahapit ng alas 4. Kukugon pa kinang kuan para so. Yan mo gina ang realidad. Bisan mingon sila nga tahanon ta. So ito pa malipayon ta. Murag sakit-sakit to sa tuwagan niya kung natay garbo. Sakit-sakit no. Sabi nang naatay di labanan nga naandar na pagtulunan. Ganun mingon ta. Unahon kay mao mo gud atong batasang taw na. Biyahe. Ay kabalaka kung kita mo na itong gibuhat sa una. Balik na ta. Wa kung nagpasabot na. Dili na ka mo taga di na ka. At least buhat ka. Di ba? Kung gusto nila hatagan to, nang mimbro ka dito, hatag ko, ay nabagulbol. Kaya maura mo na ilang kinanglan, kwarta. Suborno. Di ba mader na? Muna karon di subornohan, minimog. Kapayas. Wag na. Agog mo. Okay, mo na mong gusto. Pero kung mahatag gani ka nga, mura na ka nisip-sip, pagkarong ingan mo na. Nga ako natambal ko, bisig wala. Kung mahatag mo, gugmahan. Kaya kung mahatag man mo nga, para lang din na di ko makasulti. Para lang din na, magsige ko balik ninyo, para lang din na dahil kong tumain na lang. Huwag ikay bandit sa langit. Kung taga dili. Mga Andre Mader, ay git kalain rin nga sige kong sulti anak din. Ilahan, tanawan yung abot sa panahon. Mamatay na kita. Malang yung kaabot ta. Pero kuya, pa ay maabot sa revolution. Bus na ni. Muna mo itong isang gabi rin, sila ko. Wala ka to na ko. Ako kay tigulang na ko, 74 na ko. Pero magmayo di. Siguro makaabot pa ta. Oo, kasi dili na madugay. Kung mag-ampo po ta nga, makaabot ta, ara pamantang kinahanglan. Kung maingon po ta nga, dili pa, tigulang naman po ta. Tigulang na to.
Tigulang pero ko pangamuyo pero ko nga tagan pag simula kinabuhi. Lukuyaw kayo kung mag-abot ang 100 ka tuig niya, di natakalakaw niya. Maglabay yung tagtae sa itong mga apo. Ano lang sa ato. Ang gwapo ana, mo ni Simba, ihatag na to kung galingon sa Ginoo. Kung mag-abot man tayo ng panahon na, wala na tayo kabalangka. Kung maglagaw yung mga apo, maglisod na taglakaw, nga nag-uyog-uyog na, Ginoo. Ganun yung balon. Ako na mo. Dahil mo niya mag-ambit ka mo Na mo na to yung gidala siya, giuna siya sama ni Jonas. Mo ambak unta tong iyang mga kauban kay si Jonas gitukob sa isda. Mapil siya ambak. Kumbaga kanang namatay ba? Mo hilak na sa bibiyaan minimo. Di ba? Ayaw ba nga wala pong maghikog, magpakamatay hilak. Ayaw pasagday. Pasagday siya ayaw sa hilaki. Hilaki mong kauban niya. Wa ka kabalo nga gipakunasa dito sa langit. Okay? Kaya magpatan ka nila, magpatan sa dasinong kinaya. Ikaw anak, supil kay kasilisanan. Napatay ito siya kay siya man kanunay nagpastan sa inyong mga sala. Siya tanahan mga trabaho sa inyo anak. So para mailhan ka, mo na yung sanga nga namo nga put doon, mailhan ka kung kamo na ikugma ba niya. Niya karag useless na magpatay mo. Mo nang diha na mo mabati ang pitik sa espiritu. Kung anak ka sa buhi pa, daw giunsa lang nimo siya. Pero hindi ka patay, diha na ka mupitik sa iyo. Gimingaw ka niya. Kung inahan po nimo, sige pasoko nimo, nadoy mo anak, sige pasoko, mawala ka, diya na po kami yun. Kaya yung sa anak, kumusta? Wala ba nimo gipasoko ang imong anak? Wala ba nimo gitunglo? Kaya mo man na ito, ayaw tunglo, kamo mga ginikanan, ayaw tunglo, pasukan mo. Karon, kaya gipasoko nimo anak, mo nang wala ka gitagan. Natunglo ka. Bana, gumang asawa. Si konsikim sa asawa tao na ang bano. Mao gina inyong ihusay dito. Naam sa Biblia. Ayaw pagtuo nga na ilaing balaod sa Diyos. Nga ang tao. Dahil dito aspart. Sa kabuhong sa kawadon, sa kasakit, sa kalipay. Mo, nang daghang kayo nga bulag ron. Da? Hanto si kamatay? Hanta si kamatay. Dawaton ba ni ni Arlen? Dawaton ba ni si Ili? Sa kabuhong sa kawadon, sa kasakit, sa kalipay, hanto si kamatay. Nga ba na sa Biblia? Wala. Nga bana, higugma ang asawa tahura ang bana. Mawala man na. Ang mga dalutan. Tama gid. Dawaton ba nimo sa kabuhong sa kawadon, sa kasakit, sa kalipay. Karon kung dili sa Papa Jesus, Padre, dili ko mudawat sa kawadon, sa kabuhong lang. Mao na karon ka wala magisulti sa kabuhong sa kawadon, sa kasakit, sa kalipay hantud kamatay. Wala man gisulti nga dawaton mo binhas sa katigulang, sayang ka gwapo sa gwapo. Unya ka matigulang ka maot naman ka. kung ako ingon na anak nga nang imo yung pare anak di ba kasal naman tika nami sakramento kung yata sa sakramento man to mga asawa mo tawag ng asawa dili sa kabuhong sa kawadon sa kasakit sa kalipay sa kabuhong sa kawadon sa kasakit sa kalipay hantud kamatay. Hanta si kamatayan. Padre, naagian na mo ng kasakit. Naagian po na mo ng kalipay. Pero wag gid nimo gumigi sa aran sa ilang kamaot o kagwapa. Nya karon na tigulang naman. Mao na mga tigulang karon magtalik og danay. Wala sala na rin. Di ba naana sa sakramento, di ba wala? Wala. Hanta si kamatay. Natanawa ang mga tigulang, di ba? Nagbalay dire, tapos pikas. Hindi kasi ano? Di pa ito, lang na balagay. Oh yes. So, karon sa panatigulang. Ito pa nagulang. Dapat ang gibutang dito ang Biblia. Anak, ako makasan kaniyang pinali sa eskwela. Bana, igugma ang tawra, igugma ang imong asawa. Bisag ka sa asawa. Bisag sa ito ng hangtod sa kamatayan. Sige na Mara man na, asawa. Oh, tahura imong bana. Wala na. Kabuhong sa kasakit na. Wala na. Tahura. Ugigugma siya. O niya, ang asawa hinon tuwa sa simbahan. Kahit na mag-ulong asawa, biyakan pa din yung bana nga nagdaro, kay tuwa lagi ko na nag-alaga sa simbahan. O, tahon mo. Nama din na. Ganisip-sip ka, ba? Ako dito, pista biya ka raw. Yan, dito. Di wala kong gibildan yung anak. Saan ang daan? Hapon ka. Tama gid. Parang Mitchell. Bulagan yung asawa bana, bulag pa yung bana. Hilak si Sir o si Mitchell. Bulagan po niya si Ikumin.
Wala galing mo, sir, wala po sa iyang kakuhan. O, masali anak, ihami, maluoy pong bitsid siya, bondon. Pilak sila sa kasundangan. Saan ko nang kung kali sa kala. Sa may tabo na na. Di man ako nagkasal niyo. Ako pa rin nagkasal ninyo. Di ba naman sa Biblia? Nag-abot sa Espiritu mo, pandong na kung ninyo, papasa niyo sana. Naging ba kung wala mo sana? Tama? Pag abot sa Espiritu mo, pandong na kung ninyo sa kalayo sa Espiritu. Tama agad. Ako ba na yung inyong gibaydan dito? Ako ba na yung naghatag ng seremonya? Isuko naman ko sa Diyos na ang mga sala ang ilang panundod sa pagpag-Diyos-Diyos, mag-ampo silang nagpaman-amahan, papasok. Kaya ang gisulti sa mga taong reliyon ka, huwag tao makasasaan din. O na ang mga tao, dili na mutahod sa pulong, sa sugo ni mo. Ayaw pagtibag, ayaw pagtibag. Nga man na. Ang tuman, ang pagbuot din siya, huwag man yung kituman. Imo ada yung filosofiya na, tao ram tang sala. Yan sige makagyaw-yaw na matuman ang pagbuot din siya, tamin sila ngin. May kada istorya ni mo, baka. Ano tingin sa Biblia ni sa Biblia. Mga baka, mga mini ang magtutudo, magsulti baka. Tama agad. Pasaylo kami sa mo. Sulat man na ni Marcos Mateo. Pasaylo kami sa mga sadaingon sa pagpasaylo. Sumupasaylo jud ka sa mga nakig-away nimo. Haron ikaw pasayloon sa Dios. Nya. Mo ta si bilin sa una. Sinisis ba? Sa ko sa gidi. Man, grabe na gid kay na. Ito grabe na gid kay na. Man, ayaw na gid pa sayloan na siya mag suko na gid siya. Tingnan ko siya. Espiritu naman sa pagka-vibrate ko. Tingnan siya nga. Nga ako sakit na kay kung kasing-kasing. Ako tayo magsulti. Di mo tuon ako. Kaya banag ko niya. Tingnan siya. Anak. Sa taman, ang makaya ni mo pa sa ilong. Kung pagsibilin. Sa taman. Ang makaya ni mo pa sa ilong. Gisambalong ka na? Gisambalong ba ka? Gilabay ba ka ba to? Nga, ay ko naman istorya, liwag-libak na magkalagot naman na. Kaya ang iyang igsoon mo na, nag-istorya sila, tiks-tiks lang. Kaya, budapig mo siya sa tapos, gimana niya. Tapos, nisabot po ka, spoiled. Pasa-pasa lang. Hilak si Bilin eh. Ito na mo, ulawan ako ni Papa Jesus. Si ako po, ulawan ako. Di mo namin si Bilin. Gabayon ka mo ba ito? Balusit ka. Kung awayin ka mo, balos yung pag-igugma. Igugma ang kamay. Na, ayaw kong libak. O libak na na. Nga naman libak mo ka. Ang magawa sa wabang hugaw. Yan, yan ang ligaw. Ililakos. Di mo na. Sa una. Iilang sa taman. Ang makaya ni mo pa sa ilong. Kailan mo siya. Ako. Nagpakamatay ako. Inyong mga salang. Gilansang sa kas. Kamu bilang. Wala. Na! Forte, nakuha yun. No, ulaw no. Kulaw kayo. Nya, may katungod na matubang sa ginawa kung mamatay ta.